Nimando si Mayor Raymond Alvin Garcia sa pagtukod og Inter-LGU Task Force nga mao niya ang motoki sa problema nga motumaw kalabot sa illegal fishing dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug sa mga silingang syudad ug lungsod niini. Ang mando ni Mayor Garcia may koneksyon sa nahitabong pagpabuto og binayos sa mga illegal fishers alasay sa buntag niadtong adlaw Sabado, Marso 8 nining tuig 2025 sa rehabilitated reef sa dakbayan sa Sugbo. Nadiskubrihan kini sa dihang niadto sa rehabilitated reef ang team sa bantay dagat sa dakbayan sa Sugbo ug mga estudyante sa Cebu Technical University aron pagkuha sa ilang gibutang nga mga bitag sa hugaw nga kabahin sa usa ka marine studies sa mga estudyante. Ang measures is law enforcement, di ba? Pero sa law enforcement, dakpunti ka after the crime, di ba? Huwag may dakop nga mahitabo kung wala pa crime. And this is the crime. So worth it ba nga kung pagdakop nimo makasatisfy ba siya sa kadaot nga imong nahatag? Dili. Mas may dili na lang i-prevent lang gini siya kaysa magdakop-dakop pa. Base sa mando ni Mayor Garcia ngadto sa labaw sa Coastline Management Board Carlon Rama nga kinahanglang maapil sa tukuron nga task force ang mga syudad sa Lapu-Lapu, Talisay, ingon man sa lungsod sa Cordova. Ni mando na usab ang mayor sa pagpalit og patrol boat nga magamit sa mga sakop sa bantay dagat sa dakbayan sa Sugbo pagukod sa illegal nga mga mangingisda. Ang bantay dagat adunay 1 ka milyon ka pesos nga budget karong tuiga para ipalit og patrol boat. One of the problems that atong nakita mo is that although the crime is perpetrated within the territorial jurisdiction of the city of Cebu, it was not done by Cebu City residents. It was done by people outside Cebu City. And when we pursue them, they go back to their respective LGUs na wala na ko jurisdiction. So one of the things that I told our Coastline Management Board chairperson si Carlon Rama is I want a task force. Niresulta sa pagkamatay sa mga isda o pagkamugna og crater ilawom sa dagat ang explosion nga nahitabo nga binuhatan sa mga illegal fishers nga gikan sa laing mga lugar. Kini ang balita, Amy Matis, Cebu City News.